Kining atong nabati sa Ebanghelyo nga si Kristo nanudlo nga dunay gahom, maunta ni ang mahitabo sa tanan nga nagsunod sa Ginoo. Kay si Kristo ang iyang tingog dunay gahom, ang iyang mga pulong na ay gahom, tungod kay ang nagsulti diha niya ug ang pulong nga iyang gipangsulti mauman ang gusto sa Amahan nga ipasulti ngadto niya. Mao nang dunay gahom. Kamo ang inyong pulong nabay gahom? Nya ang gahom para bagyod sa pulong sa Ginoo, pulong ni Kristo, mao ang gikahadlukan sa mga yawa. Kabati lang gud ang yawa sa pulong ni Hesus. Hapa siyang tiilan. Yan, niingon in taon ang yawa. Unsa may imong tuyo, imo ming laglagon. Abang murag hadlok ay yawa ba? Nya, kumusta man ang inyong pulong, makapahadlok sa yawa o makapalipay? Duda gyud ko nga murag makapalipay sa yawa ning atong mga pulong da. Nga naman, kay ang pulong nga makapahadlok sa yawa kana yung pulong nga makapawagtang og sala. Pulong gani nga makapadaghan sa sala, pakpak yung yawa ana. Dito sa inyong balay, kung sa may mga pulong ninyong gigamit dito, makapawagtang og sala o makapadaghan. Nang magsigitag istorya bahig kwarta, unsaon pagpangwarta, unsa na makapawagtang nagsala o makapadaghan. Na sige na kitag istorya kwarta, unsaon pagpangwarta, ana mao na lang gina istoryahan, awa na pakpak ng yawa na. Pero mag-istorya ta og unsaon pagtabang ang mga nawad-an og atok, ana pila ka slat atong paliton, ana kana unsa man na makapalipay na si yawa o makapaguol? Hindi na makapalipay oy. Tabang kas mga nanginahanglan, mag-uol ang yawa ana. Mag-uol siya kay ang pagtabang sa mga nanginahanglan, makapalangit man na, makapawpapas nagsala, kanang magtabang kas mga anang works of mercy ba? Mao nang donatory slot nga unsa to? Divine mercy and charity. Arog mo palit ka ani, wag tang nang yawa diha nimo, ang yawa sa pagkaway kaluoy, ang yawa sa pagkaway pagpakabana sa imong mga nag-ilaid sa kalisod nga silingan, ang yawa sa pagkapalabi-labihon, ang yawa sa kadawo, ang yawa sa kahakob, mawa na sila inigpalit nimong slat. Yan, ipalit na mo. Doko-doko dahil mong bugas sa amo pader. Na siya. Ang imo laging kaugalingon dayon imong tanahon. Awa na pakpak dahil yawa na dayon. Ama lipay ta kay nanataroy mga 547 ka slots nga nahalin sa DMC. Di pakpak. Gamay na lang nahibilin 2,453 slots na lang. Salamat guys mga tao nga makapawag yawa. Ang sunod sad nga makapawag yawa nga mga pulong, kana yung pulong sa gugma. Kana bang magsigi kag higugma sa imong isig ka tawo. Muna si Eli diri sa unang pagbasa, tan-aw niyang ana, judgmental kay siya ba? Kibot-kibot ang maabang ana, naghilak siya, hubog man tingali ni. Kay usay mo hilak ra ba sa ning diya luyo ka na bang dihang magsigig pangayo ba si Rocco ba? Pader na hubog, basta mahubog na siya sabaan man kayo. Nyag di mahubog mag-brad na ko, brad. Kini brad. Ana ba? Mao sa tuy hunahuna ni Eli, tan-aw niyang ana, judgmental kay siya ba? Kibot-kibot ang baba, ingon dayon si Eli. Kanang nus ang paman kahuwasan sa imong kahubog. Ay mo pagsig-hubog-hubog, mga babae mong buhat niya pala hubog kay mo. Si Ana nitugas tinuon, wa man ko mahubog. Nagampo ko, purting sakitas akong gibati karon.
Kani magong nahigugma, di ka mo hukom sa tao nga imong nakit-an suma sa imong mata. Ang imong panikamutan, masayra nimo nganong naingon ana siya. Paragod ana mga prostitute, kita kag prostitute mubo kay short unya 40 in taong kiay diha aron lang yun mahalin. Unsa may imong bation? Maluoy ka o mutamay niya? Kamo ba? Kamo, kita mo. Siging pa-display ang ilang lawas aron mo palit hasta pare makapalit usahay. Unsa may inyong bation? Ganang masuko mo o maluoy? Ako mubati jud ko ang nagkaluoy. Sunan ka? Ang iyang gibaligya iyang lawas arang-arang natog isda iyang gibaligya. Lawas sa isda, iyang lawas. Sa to pa 40 na yung lisura na. Nya atong tamayon, atong kasab-an, labi na gyud ang imong bana mo'y makapalit. Masuko dayon ka. Ay kasuko may nalang ganina napalitan. Di ba? Mas may pa imo i-congratulate imong bana. Ikaw no, buutan jud kay ka. Ano, mutabang jud kas mga makaluluoy. Ano siya bitaw karong hapon day mo balik na sa ko dito kay taba sa ko ato. Unsa may mo isulti? Imong kasaban. Ayaw. Siguro ag unsaon imo paghigugma. Kanang kakita kag imong igsuon or imong anak ni suyop. Ni suyop. Siging drugs. Sama ka, masuko ka o maluoy? Labi na yung sige na nagpangawat. Sigig pangawat. Masama, masuko ka, maluoy. Muy klaro. Si Kristo, makakita gani nagmakasasala, ang iyang unang bation, dili kasuko, kaluoy yun. Muna manginkamot siya kung saon inako pagtabang nini ang makasasalaan ni. Munang kita siya sa atong sala, purti ng dagkua, apil na ning nagwali, purti niyang luoy, siya ako gini ipalansang akong kamot diri kay ang tiil kay haron maluwas ni mga kanahang dagko, apil na ning nagwali kay buangon sa kay nida. Ana, maluoy siya ba? Di siya suko. Muna ang yawa, mawagtang, kay ang yawa wa may kaluoy. Ang iyang giandam, impierno man. Motong pagkabati ni Eli sa kamatuuran, nagibati ni Ana, niingon din siya, kaluyan unta ka sa Dios sa Israel. So, kung sa may hitabo, nakapanganak dayon si Ana. Tungod kay nisuporta naman ang pari sa pag-ampo. Ito bitang niadto kog Amerika, niya na dito'y suod ka na ko. Ako'y nagkasal nila dire niya. Tulo na lang o duha na katuig ang milabay. Wa gyud mamabdos. Nana duha katuig, tulo katuig batugi ka sa akong pagkasal nila. Nana wa gyud na mabdos. Nya ni imbitar sila padir ari higda sa amo ito sa Phoenix. Inako, sige, anak ko. Ato gipadto jud ko nila didto. Pagabot ako asa man ko matog. Siya, dihas among kwarto pa din sila nag-folding bed na lang dito na lang sa sopa na natog bas gawas ba nag-asawa dito ko gipatog silang kwarto na kung anong ari man ko sa inyong kwarto siya aron may mga anak pa din ma-fertile na nga among bed ba igdain na aron ma-fertile nako na ang pari nga may asawa mauna na parian lang na imong asawa din patupara kay aron na wasa ko may nga nanay wasad na ko'y ayo no pero dito ko sa Rome, grabihan nilang pagtuo, no? Ang pare og muhigda sa ilang bed, ma-fertile ang ilang kinabuhi, nya makapanganak sila, talagsaon biya na. Muna nakaampo sa ko dito, Ginoo, ayaw yung taong pakyasan ng ilang hangyo. Ana, oy, pagkasunod tuig, namabdos. Pagbiya na ko ba, mga pila pa lang kanang buwan, namabdos. Awa, naron sila baby. Nang igadto sa nako daghan na kay mo pader higda na sa among bed. Inyo sa tanong ko anang pero wasa ko wasa to siya mo kuot-kuot ito higda ang asawa tingali kay busig maliwat tos naong pare nung ilang kuan. Nasa to'y nagpa-blessing nako 8 na katuig way anak
Nya niingon din sila, pader pandungi among kamot ba nag-asawa ba, anniversary ro namo pader. Pader oy maka baby unta mi, nako may unta og mga anak nakasunod tuig. Nakapanganak yun pag sunod tuig. Pagbalik na ako'y gipabunyag, ingon siya, blessingin sad mi pader nako hinaut unta kaluha ang sunod. Simba ko pader, simba ko nako. Kamo buangon mo. Tagaan mo anak sa Ginoo lipay nya, tagaan og kaluha guol. Usahay kita buangon kita, pero ang Ginoo mo tan-aw gid na sa atong panginahanglan. Mao sa nay atong praktison ang paghigugmaay. Mao nang wag tang ginangyawa basta maghigugmaay ta. Ang solusyon aning mga adik dili patay. Ang solusyon aning mga homosexuals dili ang pagsalikway, kung dili ang paghigugma nila og pagda nila paduol sa Ginoo. Ug unsa mang paagihan nga maduol sila sa Ginoo, ato nang buhaton, kay ang Ginoo ray mousab anang ilang kinaiya. Ang ato dad-o na to paduol sa Ginoo, ug imo nang yaw-yawan malayo na na, imo nang kasab-an malayo na. Ipaduol sa Ginoo, nya makapaduol gid nila sa Ginoo ang atong pagkamaluluyon o pagkamatinabangon kanila. Tubtang nag-meeting mi diri na ako yung mga ni Brad Loloy mga San Jose meeting ta kay atong pamalandungan kung saon pagtabang ni mga way atop. Sus ang mga wa may noy atop moy nanganhi dinhi. Sobra na hinuon to sila mga 200 ka buk na nga rin. Perti problemahan ako puno na kay ni dinhi nako. Ngano man importi naman in daghana nya mao di ay kay nanginahanglan nya niingon dayon ko kinsa ninyo dinhi ang magsigig yung simba kada Domingo dinhi sa tong simbahan ang nii sa tulo ra gyud ka buok. Nako mga buangon mong dagko kung kanus amo mga wagtangag atop una pa mo kakitag simbahan nya wa gani mo mawagtangig atop sige la mo tungit didto tingali, sige la mo didto swertres, sige la mo uyog-uyog anang bingo ana di gid mo manimba doko-doko lang bitaw pa diroy ato na sa tong mahatagag atop pohon ug nanatay mahatag nya naman tay 547 ka slots pasig mabahinan to natong atop di na sa tong mga ni nya angayan batang magmahay, angayan ba nato silang basulon dili oy may na lang nang nawagtangan silang atop, at least naa sila'y moment nga naduol-duol sa Ginoo no mo nang atong ingnon tingali pag-ampo udit pa more aron daghan ang wani si aya sa daydi sila maayo makadaot sa mga buotan apil na biya sa tay mga minister o mga lectors kanang lupad pong mga atop hangtod karon gatrapal pa in town. Sige sa tawag punghong pader kami sa pader ba nako lagi kabalatan niya mawaha lagi ng inyong atop mo nang kaning Ginoo mulihok ni siya kon kita magpaubos diha kaniya nya naa gid nang paghigugmaay og ang pagduol sa Ginoo kay kun muduol ang tag Ginoo bisan pagdaghan kay tagyawa sama aning giyawaan nga miduol sa Ginoo nawagtang gid ang yawa diha niya dili siya mo'y nakapawagtang sa iyang yawa kung dili ang Ginoo nga iyang giduol mao ini papahawa sa yawa kay naay gahom ang iyang pulong. Una kung magdatas pulong sa Ginoo kamo mga ginikanan magdamos pulong sa Ginoo ngadto sa inyong mga anak nga tapulan kayo mawa ginang yawa sa katapulan alagi kanang inyong mga anak nga mga 40 gyud ka bisyoso nya ang inyong dad-on nga pulong ngadto nila pulong sa Ginoo I love you, I forgive you, it's okay, maging sino ka man, mamahalin kita. Nya, nasakitan ko, pero okay ra. Ako ra gining dawaton nga nasakitan ko sa imong gibuhat. Kana mga inana ba? Nindota lagi. Pero dako-dako ginog damage. Mabaligya ang imong mga butang, makawat ang imong kwarta, mapobre ka, usahay malansan pa ka sa cross. Kung mao man na ang bugti aron maluwas ang kalag buhato nato kay gibuhat sa na ni Kristo, gibuhat na ni Lorenzo Ruiz, gibuhat ng Pedro Calungsod ug sa tanang mga santos aron lang maduol kita sa Ginoo nga mga makasasala pagkanindot ana no
Nya og ato nang buhaton daghan kay tag maluwas ug makaawit gid kaning awit sa salmo nga nag-ingon kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunobos. Mao ni ang kanta ni Ana nga namugna niya pagpanganak niya sa iyang anak nga si Samuel. Nakaawit siya pagdaig sa Ginoo. Mao sa ni ang gikopya ni Maria sa iyang pag-awit sa dihang nagmabdo siya og Ginoo. Nindot kayo no? Sige, nindog na ta mga Diyos nun.